Mayong adlaw sa tanan dinhi sa Pilipinas o di mang dapita sa kalibutan karon ug mayong gabi mayong buntag. Karong adlaw nag naghatag ta sa atong balikan nato si Ma'am Gina kay ano naman ta sponsor nga nagpadala dito gikan sa Europe nga nagpada sa pinaskuhan tapos tanan ngadto ni Ma'am Gina patagan jud. So ato sing gibisitahan ngadto kaniha. Nagdala to og 5 kilos nga bugas. Kini nga bugas atong gidala. 5 kilos nga bugas o grocery nga gamay nya naghatag sa tao 500 cash. Kining tanan dili ako kun dili gisugo ra ko ini. Kasi makaingon ng mga igsuon nga ako nang hatag nga lisod ba sad ko pero namay mas lisod sa nako. So igor ako gisugo sa atong higala ngadto sa magpadadanan kada tuig gikan sa Europe. So naghatag ta og kining 5 kilos nga bugas ug cash nga 500 og grocery nga gamay. Mo may ingon sa atong higala gikan sa Europe nga naghatag na to budget. So nagpalit ta og nasubra man ang gipada nagpalit ko og upat ka ani 5 kilos nga price tag 220 ang 5 kilos unya gihatag na ko sa ni Ma'am Gina. So dai tulo nga nabilin ato sa ni ipanghatag sa uban nga nagkinahanglan wala. So man siya mga katons nga gihatag sobra sa gi pamasko nga gihatag sa ato higala gikan sa Europe ngadto ni Ma'am Gina. So ato sing gipalit og sobra ani nya ihatag nato sa tulo ka pamilya nga nagkinahanglan jud og tabang mga katons. So dako kog pasalamat nga atong higala nga naa sa Europe nga wa jud makalimot isip usa ka Pilipina. Ato ganing miaging buwan September 30 linog sa Bugo nagkapadala usab siya o nakapaghatag sa ta dito sa Bugo sa nalinugan o ginagmay nga tabang nga pila to ka 5 kilos nga ivory atong nahatag dito. Dili ako kundi gisugor ako sa atong higala gikan sa gipadala gikan sa Europe. Nya magpasalamat salamat ko nga wa gid sa makalimot sa matag tuig matag karon unya adunay mga gikinahanglan di sa Pilipinas naging tuig mga katons tong sunog sa puso nagkapadala sab siya adto ug gani nakahatag ta ato og 12 ka 5 kilos nga ganador ug ato ning gihatag nito sa nasunugan. So 12 ka balay pinadala sa to gikan sa atong gala nga ining nasa Europe nga may na lang bisan di man tanan matabangan agi matabangan di man tanan kay usay kadaghan man. So salamat kay Ma'am sa imong gugma sa mga Pilipino ug kalimot sa imong pagka-Pilipina. Nya ato karong ipakita ang atong pag-adto karon sa atong higala nga si Ma'am Gina nga magipadadaw usab sa atong higala nga gikan padadaan sa gikan sa Europe ug may nga budget o grocery atong o ganiya akong pagkuha o hulagway og video ngadto kaniya mga katons. Ihatag na nato Ma'am ang kuan dera katong gitingon ni ipahatag ni Ma'am Gina. Unya yapay kwarta 500 ni ang ihatag ang cash 500. I will buy it medicine, maintenance. Kwintaha tanawa. Kita 500 na. Okay. Itong gihatag wa na kumusuod kay timang tubigas ila ha. So dera ang grocery akong gipalit, koy bugas. Ano to? Salamat ug may happy New Year advance. Happy New Year. Hi, Mami. Salamat. Thank you. Salamat. Salamat. Christmas. Happy New Year. Thank you. Sige. Ano to? Sige, salamat. Buy water.
I will buy medicine. Hard to talk because of my teeth. Sa muna kahimtang karon niya. Magyapon usab. Tubigan gyapon suod. Kaya tubig. Oras tubig ah. Chun. Ay, ginawa ko ba mama. Kasi mga panrayuman po yun. Kaya yung tamang pagkain, babalik na Ah. naman tayo doon, di ba, na talagang kasama po yun sa holistic approach sa kagamutan. Ito sa inyo. Mo to mga gaton sing nakita makaluluoy ang gipuyan may aging tuig ang nagpadala sa datong higala nasa Europe siya nagpadala nagtabang diha og mga pagkaon gihapon o grocery pero naa sa higala sa kung kauban nga mitabang gigastuhan to ang iyang balay namo ipalitan to namo og usa ka elf dito giabono wag gyapon magsilbi nya gipaayo na mo ton may gasto miadto ang yang sponsor ni adto taga higala sa kung kauban yan gihatag og 30,000 gisponsoran giayo to mga kuano agi mga tabang nagabok gihapon kan tubig di magyapon mo mahubas kay nang ano stagnan man dili wa may kuano may agianan no so nagtubo gihapon nya antud karon naagyapon siya na magbutas gihapon nya nakita ninyo ang kahimtang niya nagabutas siya lisod kay kahimtang siyang panimalay sa so, makita mga kaigsunan ng panahon sa Pasko nga kung kita nagkalisod mas aduna pay nagkalisod sama ni Ma'am Zina nga makita na to nga paralyzed pa siya kunya siya ra usa kunya naglunang pa siya sa tubig no kadlukan ang dinggi balamok so hantud karon subay pa gyud siya so nakita na to yang kahimtang mga katon salamat kayo sa iyong pagtanaw ay kalimot sa pag-subscribe sa YouTube channel Tonski TV o Merry Christmas and advance Happy New Year sa tanan.